Nakadawat ba kag mga ayuda? Waoy, Ayuda wa ka kadawat ayuda? may nanghatag. Sus ng taon. Ha? Kalayo gud mo lakawan. Ay, Ikaw ba layo kay kag lakawan diri? oh naman din ha, namuyo naman tato sila diha. Yang asawa. Ya, na kuanan diha nga gidili ang pagbuhat ug duol sa preskural o balay. Oh. Ipapahawa siya. Ubay ra biya kag ko adayo. Waman po siya mananghit. Pila na mo edad tay? Kaingin naman dati. Tay. Pila na mo edad? Ha? Pila na mo edad karon? Karon? O, 95. 95 ka? Nya sige panggapon kag guna-guna diha. Nang kwenta ha o. Natao ko sa 935. Sa panahon sa gubat ng hapon. Oh. Kuan ko, siti anos ko. Biasa? Gubat, pagtaka sa hapon sa 940. Abot ang hapon diri. Ha? Abot ang hapon diri. Ay. Ang hapon abot diri. Oo. Abot nga tumabaw. Ang sampot mga sundao. Awa taw mga kuano mga kaibigan, tatay. Among balay. Sus, mga Bisayon, awa tatay oh. Oh yeah, tatay. Oh yeah, dyan taon tatay nang guna paghapon tiguang taon. Kag kining payag diri tay kag kinsa man ni? Oh, yung payag oh. Yung payag tatay ko no. Yung tatay. Tay. Nakadawat po kas ka tay. Nakakuha kag ayuda. Ha? Nakakuha po kag ayuda. Andong? Ikaw ba nakakuha kag ayuda? Ay. Ikaw. Nakakuha ba ka atong ayuda, mga ayuda panghatag kwarta? Dito sa babaw. Pila gihatag ato? Doon namin Dili ba ayuda nakadawat kag ayuda, mga ayuda. Ha? Nakadawat ba kag mga ayuda? Waoy, Ayuda wa ka kadawat ayuda? may nanghatag. Sus ng taon. Bita na nga ko nagat ko sige. Oh, nagat man ko niya. Karon kay gamot na mga akong sakayan. Wa ka kadawat jud ayuda tay? Wa ka kadawat ayuda? Katong gihatag nilang katong naay may panghatag Isa may nag-ingon. katong nanghatag diha ba namo ko nito gipalista nga panghatag ko to mga senior citizen pantagaan mga ayuda itong mga Kita, ipanghatag. dili kwarta ba kwarta? Oh, oo. Kadawat ka to katong sa Ismail. Katong sa kuan sa XWD. Oh, Oh. nakadawat ka? Napatawad ko kay ipatawag mo ko. Aw, may noon. Kay dito man ko sa listahan kay sila mas Jack na nuroy na lista. Aw, may noon. Apel man ko ni Jack og lista kay kailan ko kay Miss Jack. Mm. Ang iya kong ugangan mao may tagiya sa yuta nga kung ipulaan dito sa babaw. Ang Jack, lista ko. Ang inyo hatay ana diha ra jus mohon gyud. Katawad ko. Uyan tatay gong na tatay. Palit yung tawag. Minus ni pandungot. Hala sa sumayon, tagdusmil mong sako. Unsa? Ang Sako sa humay, tagdusmil. oh mahal na kayo ron. Mais gani. Ang ipanghatag, humay. Ang- 5 kilo, katong saan. Ang mais mahal na sa kayo mais tag kuan naman tag 30. Kwarta, pag human panghatag sa humay, na hatag sa kwarta. Tuuya tatay gyud mga kaibigan. Tawad ko humay. Taon malig say maluoy tanan niya eh. Wa sa tay kwarta napa koy kwarta tay tagaan yung kag kwarta tay.
kamo nakadawat mo. Magkadawat kuan kanang bugas. Bugas. Oh, Oh, may na lang kayo. ayaw na lang. Kuan nato habuin budlay. Oh, Panghatag lang na. may na lang bugas eh. Kanang kuan, bugas og sardinas ba? Abag-abag wala. Kwarta man. Ipatawag man ko di akong giadto. Patuon ko. Adto, itagaan ko sila. Mga papilis ba nga gisuwat nila. May noon nakadawat ka. Nagkadayo ko. Ako pa'y giuna. May noon. Layo naman ako. Nagsandig ko sa bungbong ba? Oh. Hindi yun anak kamay. Doon ko nga to. Abot na ko dito doon sa Lubisa. Ngayon, aritay. Lingkod aritay. Puli din ako. Ngayon kayo. Sama na kay Ainde. Sa kuhan sa XWD. Idugo. Mm. Tanaw nila. Pagkuman. Tagaan ko. Yung mga anak tay, asa na yung mga anak ron? Ha? Tay, yung mga anak, asa na ron mga anak nimo? Ha? Yung mga anak ba? Ay, Imong mga anak ba, asa na ron mga anak nimo? sa akong mga anak, kung magkadawat akong mga anak, Asa na ba yung mga anak? Naghapon diha, nagpuyo. Minus yung tungog sa tatay. kes babaw. Napa kay makaon nga to, mga bugas, napa kay mga... Naaman na pamangkoy mais, pero maka-diferensya lang kayo. Di pa man kapagaling ko kay ang motor din man pagalingon. Oh, dili day. O ka to, manumano. Ha? Manumano na lang nga, kuan. Huwan ang mga galingan. Tung sa unang bato-bato no, ano, Bato. Nang guba naman na din amo ko ba, nipis na kayo. kada adlaw kadri mo ari tay. Kada adlaw ka mo ari. Uni amang ko din ay puyo. Asa man yung puyo? So dito lawes. Ang to, unahan. Oh. Ang nga to, rada yung unahan ninyo. Uni amang ko din eh. Ko ang Imong asawa tay, napa kay imong asawa? Napa kay asawa? kay na namatay, unom na katuig, sukat pagpamatay. Dugay na di ay. Ya, magsige lagi silang pasiaw ba? Hmm. Uy, pangasawa na noy. Ingo. Ya. Matay ang gasto. Pangasawa no, man makaya o huwag kay gasto. Gasto man ko sa kwarta na ako. Doon mong kay ko kay. Kana mo kung parinta. Di naman sa kama pwede mang... Kung sakayan. Nagabok naman. Nagabok ako. Balit sa isda. Ito kayo. Tuyan tatay, gud mamantay ka. Tarpang to na ni. Ang burburong dagko kayo. Durag na anak ko yung kamanik. Inyong balay ta naarag yun diha inyong balay. Diha. Tungkong ko diha. Na may komprador taga-midyahan. Katos tutay. Sinureng, bibing. At ulo na. Imanda yun siya tutay. Sa mandong na kay kuha dong. Di amay gamay na. Yun siya, ayunan ang imong kitang kanon. Di ayunan, di mo kaon. Daghan. Naku ako. Ilan tayo, basig na imutabang nimo ba? Basig na imutabang nimo, ako na i-post Facebook na yung kuan. Basig na imutabang nimo, ihatag lang ako nga to nimo. Sa imong balay. Nama kay imong balay dia. Ha? Basig na imuhatag tabang nimo ba? Ako ihato sa imong balay. Imong anak napuyo diha gihapon. Oh, di ano. Tay, unsay trabaho sa imong mga anak tay? Ay. Unsay trabaho sa imong anak? Ah, managat rasad. Managat ra sa imong anak. Pilak bug imong anak day? 5. Ang uban, asa na? Ang utawa pa namin niya, ang babae. Uy, gapon mo tay. Ay, sige pang gihapon kag kuan diha tay. Sige pang gihapon kag guna diha nga tiguang naman kay ka. Ha? Sige gihapon kag paguna nila nga tiguang naman kay ka. Oo. Ano man di ay nang buuban.
Panula, dili ko abdun, pinakatuban. Ano man di ay puti na po. Di ka kapuyon, Natural mo. init mo kayo tanan. Ha? Di ka kapuyon si kuana diha, init mo kayo. Una. Kana kong maulan ako, nganto magyuna dito. Tumusa dito. Kung sila. Tapuan mo maulo. Musa. Mahuman siya na ni mo guna no. Kanang tipos ting sagbot. Naku, ako naman ang hinay-hinaya guna. Kutob sa maabot. Mahilo. Ang dili maabot. Malimon. Unsa may mo ikasulti ani lang. Ato man i-post Facebook ba? Unsa may ikasulti nimo nga, Para unsa man na. ha? Damay ko na. Ako na i-post Facebook para makitaan kanila nga to YouTube, Facebook. Oh, Unsa may ikasulti nila? man dili. Ako kada kwarta. Tuaman ang akong kwarta. Tuaman sa akong bata sa babaw. Sila may ning tago. Ang mong kwarta katong mo na dapat ayuda tuas. Itong gihatag sa kuan nga. Oh, Kuan tuwa mas babaw. ay gihatag Wa makubinli dire kay tulison niya ko kuno. Aw. Wa hadlok mo sila Pero tulison ko. pero tagaan naghapon kaniya. Ha? Pero mo hinatdan gyapon kaniya kwarta diri. Tagaan kag Sige, tagaan lang kong 200. Niya, palit na ko og isda ang tunga kilo o sa gatos. Kaya tag 200 mang kilo diha. nya karon wala kay kwarta karon. Ano, ato ay akong kwarta, 20 pesos na lang to. Sus. Kuha sa ko kada kwarta diri tay ang kwarta trindan. Sa ko og gas. Saunaan no ko nakuha sa diri kay gikam ko nang ahoy tay. Ha? Ako gikan ko nang ahoy diha kuan nya wa ko nagdag kwarta o nakadago kwarta tayo. Mo nang gamay yo. Para unsa man ha? Ay may lang nang nakay makuan diha. Ayaw lang. Oh. Para na. Ayaw lang. Ay sige lagi. Sige lagi. Daghan di ay kag kwarta. Ay dili ko daghan kwarta pero naman tay nakuot. Ayaw lang dong. Ayaw. Luoy tanimo. Sus, ay anhal lagi na sige. Sige lagi diha lang na. Diha lang na. Ay diha lang na. Para na kay panalitan na kay palitong ganahan kag isda, palit ka diha isda. Palit man ko isda. Oh, kana. Bugas. Kana 1/4 lang sang kuan. Wa mo tay lain kwarta. Ani. Daghan ba nga tag 20 na wa mo ko lain kwarta. 80 ram kay na nay. Daghan na 80. Daghan na. 80 bitaw na upat ka 20 ya. Wa man ko lain kwarta dire. Wa ko lain nakuot gyud kay kuan. Ayaw lang lagi. Ay diha lagi na kay may lang nang na kay palit biyang kuan. Ay wa mo jud ko napo koy sus nangahoy mo ugi kantay nay. Pakit-on nga to sa akong kahoy tay nguham ko. Lang dong kay maluoy. Awam nga sus taon luuyan tatay. Nangahoy ko dire nya. Makita na ko si tatay ba wa mo say luoy mo sa taong kay tatay daw ring nangguna gatiguang naman ni oh. Sige ideal lagi na ipalit nag kapalit kag kanang kuan ay blaka. Share lang ba? Share lang ta. Or may akong na kuan sa taon. Akong anak niya dila lagi kong 200. Nya. Muto nga gipalit na ko atong usang adlaw og isda. Ito ay 20 pesos sa akong ko kay nagpalit mo sa kugas. Kay 20 pesos. Uyan tatay. Wadi lang nga tag porta. Ayaw lang ko ginagawa. Diha lagi na diha na. Diha na diha. Ayaw lang. Gi. Maluoy tanimo. Ay diha lagi na diha. Diha kay wa mo sa kukoy lang nako. Si mong papa sa may trabaho. Wala. Kuan na to as Mindanao. Tuas Mindanao balayo Mindanao. Ha? Tuas Mindanao akong papa. Ya. Akong mama tuas Ay mong mama, tuas Mindanao. tuwa sa may ikara din eh. Oh, ako ra diri taon. Ako ang trabaho kanira yung paghilo si uta. Nya og tempo nga magkapugas, magkaani, magkapagaling. Nya ingon karon nga ang galingan di man paandaron. Hindi bitaw. Yabak man yung balaura. Pagbuot ni Duterte niya, tanang tao may trabaho. Nawa may trabaho kay gipahunong. Aw, di man ka na may sakit. O lagi. O na may sakit ka ng virus, na may virus. O
lagi gi palikay ba Oh, ang mga og tao. motrabaho ka, masakit man ganoon, matakdan ka di patay noon ka. Samot kag di ka Dili ta mo taho. oh, Kung ingon man aw, na kayo man. oh, panalitan mo trabaho pag gihapon ka. Kunya, kuan ka ng sakit ah, patay ka, wa gihapon. Oo na. Dugang-dungag las problema gihapon. Nang ingon sila nga Di lang mo reklamo tayo no. Sus, napamlagi taong lagi oh. Taong tatay oh. Oh, na. lolo. Unay tanong ni Junior din he. Nanay nahinog na lang. Taong grabihang taong nga oy, ligo na. Nahinog na lang. Unsa Oh, mo manggod. unsa may itanom nimo ani dre? Mais lang gyapon dong. Ah, mais ngadto pa dong. Ana ato. La. Kuna man ko'y pareaan ng imuha. Mm. Walang nako dada. Mm. Sabod man kayo sige ko guna. Ah, kani mas. Oh. Tuwa dito'y ako Kanang mga taong gahi kay badlongon ba, magsigawas balay bisag na sakit, virus. Lagi. Unsa may ikasulti nimo nila? Ikatambag. Yang unay akong ingon nga. Di lang unta magpasipala ba. Pero kani ani akong baul dong. Ani sanggian ako. Pagtindaghan na kinuwatan. Ngawat? Dire? Pangawaton mga anak ko. Oy, gabinuangan na. Dili pagod saktong unod. Sugdan nagsangi. Utano na sagos utan. Ambot lang ka kay Ana ako malipay. dili baya ko Malipay daw na lang nga. na ay Oh, mangayo. mangayo lang yun. Matag baya ko. Nya kay pangwaon man lagwa ta diha. Mo na imong ikasulti. Atlon malaka ng tuara ko. dito Lipaton ka, pala. lipaton. Nya pila may pagsangi. Then lakaw. Lipaton lang day ka. Oh, lipaton lang ta ba? Mas kampalita. Yung mga inahan sa di sa kamong pitol sad. Pasalamat lang sa ko sa Ginoo nga nakatilaw sila sa akong kuki. Sus, bihaya Man din. lang ko masuko dong ba Oh. kuhaon. Ay sa usan ang kaibog sa tao di man nato kalikayan. Basig gutom sa to. Oh, maibog nya. Wagoy baol ang mga ginikanan nya ang mga anak maibog. Manangi na lang. Nanggin lag dili ila.